Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May kapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Surotche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Doble kalbaryo ang nasinatian karon sa mga mag-uuma sa Maguindanao tungod wala pa gani makabangon sa epekto sa pandemya, gibanlas pa sa baha ang ilang anihunon na nga humay. Ani ang eksklusibong report ni Argil Relator. Pera na, naging bato pa. Mao kini ang gibati sa mga mag-uuma sa mga masapano Maguindanao samtang ginahakot ang mga basang humay nga ilang ginakarga sa bangka. Anihuno na unta kini karong semanaha apan naabtan sa baha. Mao na lamang unta kini ang ilang gisaligan aron makabawi sa krisis nga hatod sa pandemya. Ang ubang mag-uuma naningkamot nga mapuslan pa pinaagi sa pagbulad sa kalsada sa nabasang mga humay. Apan sa kakulangon sa bularanan, ang ubang lugas sa humay aduna nay miturok nga similya. Ilahan na lamang kuno kining antuson aron duna pay makaon. Sumala sa Municipal Risk Reduction and Management Office nga naa sa 80% ang apektado sa pagbaha sa mga sapa ug sa tubig nga gikan sa Ligwasan Marsh. Mas mosamot pa ang ilang kalisod karon sanglit gawas sa baha. Parayon usab ang operasyon sa militar batok ISIS-inspired BIFF sa ilang lugar. Dili na usab maagian ang crossing Barangay Tuka nga nagsumpay unta sa Mamasapano ug Rahabuayan sa Maguindanao. Hinungdan nga ang pagsakay ni ining balsa aron dili mabasa ang bugtong transportasyon. Apan kung walay 20 pesos, mapugos gayud sa paghumol sa sapa. Hinoon, nagpaabot na sa ilang ayuda ang Bangsamoro Region sa mga apektadong pamilya sa Barangay Tuka kagahapon sa hapon. Ito na yung pinakamalaking damage ng baha, plus flooding. So madali yan, panahon pa naman ng harvest time, sayang yung mga palay namin hindi na-harvest. Tapos sa pandemic pa. Malaki. Tapos pandemic pa. Dagdag pa yung operation ng AFP sa Freedom Fighter. Karong adlaw, laumang dunay kusog nga mga pag-ulan sa hapon, labi na sa Zamboanga provinces. Pipila ka lugar sa Northern Mindanao, Caraga ug Davao City, labi na nga dunay La Nina. Ang pagdaot sa panahon epekto gihapon sa localized thunderstorms. Busa giabisuhan na ang mga taga Mindanao nga magbinantayon sa posibleng flash floods ug landslide. Sugod karon og over the weekend ato ma-expect ta og partly cloudy to cloudy skies pero nagihapon ang atong mga pag-ulan tungod kini sa localized thunderstorms and also possible gihapon ang ganang landslides and floodings no especially sa mga prone areas no during severe thunderstorms. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Wala gitugtan sa National IATF nga ibutang ubos sa Enhanced Community Quarantine o ECQ ang General Santos City. Ano yung report ni Cyril Chavez?
Gibalibara na sa National IATF ang hangyo sa lokal nga kagamhanan sa General Santos City nga ipailawom sa Enhanced Community Quarantine o ECQ ang syudad. Sa pagbisita sa National IATF sa syudad, sayod sila nga nagsugod sa Gensan Fishport ang pagdaghan sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Busa kinahanglan lang isaka ang quarantine status sa Gensan Fishport, pinaagi sa pagpatuman sa istriktong health protocol sa mga mosulod sa Fishport. Samtang misugyot ang Coordinated Operations to Defeat Epidemic o CODE team sa General Santos City nga patukuran og tulo ka Regional Medical Hospital ang Socsargen Region nga ibutang sa Sultan Kudarat, South Cotabato ug General Santos City. Mihatag sab og 5,000 testing kits ang National IATF ngadto sa Dr. George Royeca Hospital nga gamiton sa pag-operate sa molecular testing laboratory niini. Sa akin, nakita ko manageable dahil nakita natin na dyan magkatayo ka ng sistema. And then, yung sistema nila ng home quarantine is one of the best options that they have ever made. Samtang gibutyag sab ni Defense Secretary Delphine Lorenzana, dili kuno pwedeng pagamyan pa sa 1 meter ang physical distancing. Kinihuman gisugyot ang pagpagamay sa physical distancing alang sa mga public transport sa nasod. Dapat kuno mas sobra pa sa 1 meter aron masigurong makalikay gayod sa COVID-19. Para lang sa public transport. Dapat tayo sa labas tayo, we still maintain the minimum 1 meter distance. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka magbanay nagpositibo sa COVID-19 sa Mati City. Anyang COVID-19 updates sa Mindanao, pinaagi nining report. Usa ka banay sa Badas, Mati City sa Davao Oriental ang nagpositibo sa COVID-19. Ang 44 anyos nga amahan, 39 anyos nga inahan ug mga anak nga 13 anyos nga babay ug 10 anyos nga lalaki. Mga locally stranded individual sila gikan Marawi City ug miabot sa syudad niadtong September 10. Asymptomatic silang tanan. Samtang usa ka 14 anyos nga lalaking taga Barangay Sentral nga LSI Sab gikan Cebu ang nagpositibo sa COVID-19. Nagpa-swab test kini kauban ang ginikanan sa Davao Airport ug siya lang ang nagpositibo. Asymptomatic ang pasyente. Ana-ana sa 73 ang confirmed COVID-19 cases sa Mati City kung asa 15 ang active cases ug 58 ang nakarecover. Sa Samal Island, nagnegatibo sa swab test ang tanang close contact sa 60 anyos nga Japanese national nga anaa sa Purok 6 Barangay Kinawitnon. Busa gilift na ang lockdown sa 5 ka balay sa maong barangay. Sa Iligan City, sa ika-17 kaadlaw sa pagpaubo sa MECQ sa syudad, nagpadayon gihapon ang pagtaas sa kaso sa COVID-19. Gani siyam sa napulo ka bagong kaso sa COVID-19 sa syudad tungod sa local transmission. Hinuon 26 ka local transmission cases ang nalakip sa 30 ka bagong nakarecover sa sakit. Duna na 568 nga total COVID-19 cases ang Iligan City. 380 ang nakarecover ug 26 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Nagtuo si Samal Island Mayor Al David Uy nga ang home quarantine ang usa sa mga rason nganong padayong nagasaka ang COVID-19 cases sa nasod. Anang report ni Jandy Esteban. Alang kang Samal Mayor Al David Uy nga ang home quarantine mao'y usa sa mga hinungdan sa paspas nga pagsaka sa COVID cases sa nasod. Una ang reason na sa tanaw nako na kanuna nagataas ang COVID cases sa Pilipinas because we allow home quarantine. Para sa ako, it's a big no ang home quarantine. Kabalo naman ta sa typical Filipino family, extended families, isa ka balay, daghan ang nagpuyo. So samot magtinakdanay na. Ginatugot sa Department of Health ang home quarantine, alang lang sa mga mild o asymptomatic cases. Apan alang sa mayor, kung doon may magpositibo, ginakuha dayon o gina-isolate sa mga quarantine facilities sa Samal, aron mamonitor og tarong ang kondisyon sa mga pasyente. Naanatay QR code that would help us for easy contact tracing and naatay mga isolation facilities na diha gyud nato ibutang. Wa gyud ko ever since wala gyud ko mag-allow og home quarantine kay in and out ang tawo sa balay. Doon na may 44 confirmed cases ang Samal apan usa na lang ang active.
Sa Tagum City, diin duna na community transmission, kapin 450 ka-suspected COVID cases ang naka-home quarantine. Sagad mga locally stranded individual o returning overseas Filipino. Dili usab mutuo si Dr. Florendo nga makapasamot sa community transmission ang pagpatuman sa home quarantine. Sama sa daan ng gipahayag ni National IATF Chief Implementer Carlito Galvez Jr. Community has to participate. Mutabang sila og bantay, mutabang sila og monitor. Ang katong ihong quarantine, kumufollow lang yun sila. Dili man nila matakdan ang community. Dili man pud pwede nga gobyerno na lang tanan ang mo kuha ani mga tawhanan ma-exhaust ang ato ang resource. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Manghatag og gatusan ka laptop ang Davao City Government gadto sa mga bata nga nagtungha sa junior o senior high school. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Yes, Rial, gilusad sa kagamhanong lokal sa Davao City ang Student Siblings Laptop Sharing Project kung asa mang-apod-apod og 300 ka mga laptop ngadto sa mga estudyante. Kung ikaw isa ka junior o senior high school student nga residente sa Davao City kinsa nagikan sa indigent family, anak sa indigent solo parent, nagpuyo-kuyog sa indigent guardians ug dunay duha o sobra pa ka igsuon kinsa na-enroll karon nga school year, qualified ka nga mahimong benepisyaryo sa Student Siblings Laptop Sharing Project. Sumala ni Commissioner Norman Baloro, ang enkargado sa mong special project, nga ang mga interesadong mo-apply, magpadala lamang og email sa specialprojects.davao.citygov@gmail.com o ipasa ang form sa Dropbox gawa sa Pasalubong Center sugod September 21 to 23, kutob sa alas 3 sa hapon. Nga mamili kita og 300 ka mga bata nga mag-igsuon, no, nga naiduha hangtod sa taas pa nga numero nga mag-igsuon nga nagaskwela dinha sa ato mga publikong secondary education aron sila ang makabenepisyo niini. So kini siya dako na kay siyang tabang labaw na sa klase nga methodology or mga mechanism na ginabuhat ang Department of Education. Ang maong proyekto, inisyatibo ni Mayor Inday Sara Duterte nga gisponsoran sa Consulate General of the People's Republic of China sa Davao City. Sumala pa nga prioridad sa mong proyekto ang mga residente sa Turil proper, Buhangin proper ug Bunawan proper ug ubang barangay sa poblasyon ug Agdao District sanglit giila kining urban poor areas nga dunay stable electricity ug internet connection. Adto sila sa Facebook page sa Eskwela Davao na dito'y email na ilang i-email unya automatic no na isend sa ilaha ang downloadable na form ug kanang form ila nang i-fill out og tarong kay mao na gyud ang atong basihan sa atong assessment. Og after anak, kung kisa itong makasubmit gikan sa September 21 to 23 dinha sa Pasalubong Center, kilid sa People's Park sa HPBS office, maulamang po ng atong pilian. Riyagi klaro sa kagamhanan nga kung ang estudyante naka-avail na sa ubang scholarship program sa gobyerno sama sa Eskwela Davao ug uban pa, dili na maka-avail sa moong laptop sharing project. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. 100-year-old nga lola sa Tagum City ikaduhang nakadawat og 100,000 pesos nga cash award tungod sa pagkasentenaryan. Okay. Ay, tinawag na ganyan. Tinawag na Okay, papa. Personal nga gitunol ni Tagum City Mayor Alan Relion ug Vice Mayor Eva Lorraine Estabilio uban ang City Social Welfare and Development Office ang 100,000 pesos nga cash kang Teodora Batitang Alterado taga Purok 6 Barangay San Miguel. Si Nanay Teodora gipanganak ni atong April 1920 sa Hindang Leyte. Duna siya pulo ka anak ug byuda na. Ang gihatag nga cash award subay sa Centenary Senior Citizens Ordinance of Tagum City. Tumong nini nga matabangan ang mga centenarian nga makapalit sa ilang mga maintenance nga tambal o panginahanglanon. Niadtong June 23 ng tuiga, nakadawat na sab si Nanay Teodora og 100,000 pesos cash award gikan sa DSWD 11 subay sa Republic Act 10868 o ang Centenarian Act of 2016. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Tulo ka konsehal sa Taguluan, Lanao del Sur arestado sa bypass operation. Samtang duha ka suspected pusher
Patay sa kapulisan sa Digo City sa Davao del Sur. Ani ang detalye? Arestado si Kani Konsyal Isnaira Sultan Kapal alias Nay, Kani Konsyal Malik Pangkoga Haji Salik alias Piping, ug incumbent councilor Simpanor Kapa Salik kinsa mga taga-Taguluan, Lanao del Sur. Arestado sa banglaing kaubang si Rodrigo Sikino alias Jojo. Gidakop sila sa gipahigayong bypass operation sa mga elemento sa PDEA BARM uban ang kasundaluhan sa Purok 4, Barangay Matampay, Marawi City adlaw Huwebes. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang 1 ka kilo nga shabu nga dunay street value nga 6.8 million pesos. Na-recover sabang 1.8 million pesos budol money, sakyanan o ubang pang-ebidensya batok sa mga suspetsado. Kasong pagsupak sa dangerous drug sack ang ipasaka batok sa mga dinakpan. Patay sila Ernie Dave Wabingatan alias Dave ug Erwin Abanyo Quijano alias Tisoy diyang nisukol sa mga otoridad sa gipatumang bypass operation sa Purok Kalumpang, Barangay Punta Biao, Digo City. Gidala gilayon sa mga operatiba ang duha apan dead on arrival kini sa ospital. Nakuha gikan sa crime scene ang 4 ka sachet sa suspected shabu nga dunay estimated value nga 96,000 pesos, usa ka 38 revolver ug 45 caliber pistol nga iya sa mga napatay. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Truck driver patay samtang samdan ang iyang pahinante sa nahitabong aksidente sa Zamboanga, Sibugay. Nagbuyod na sa karsada ang patayng lawas sa truck driver nga nailang si Lito Presno, 45 anyos, samtang gitambalan sa ospital ang iyang pahinanteng si Romel Polistico, 31 anyos. Base sa investigasyon sa kapulisan gikan Taguluan, Misamis Oriental ang truck aron ta maghatod og construction material sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Apan pag-abot sa kurbadang bahin sa barangay Limbog sa munisipalidad sa Imelda, kalit nawad og kontrol ang driver ug nabalintong ang truck. Tambag sa otoridad nga amping sa pagmaneho og sigurohon anaa sa mayong kondisyon ang sakyanan una mo biyahe aron malikay sa disgrasya. Pamultahan og 2,000 pesos ang musupak sa health protocol sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril! Yes, Tek, human giamendahan sa City Council sa Cagayan de Oro City ang ordinansa labot sa quarantine protocol. Pabayro na og 2,000 pesos ang bisan si kinsa nga musupak sa minimum health requirements sa syudad. Sugod karong Oktubre 5, ipatuman na ang City Ordinance No. 13946-2020 o ang ordinansa sa General Guidelines, Rules and Regulations sa Community Quarantine. Sa ordinansa, gihisgutan nga kung dili magsulob og face mask og musupak sa physical distancing, labi na sa mga pampublikong lugar, mamahimo nga dakpon sa otoridad og pamultahon og 2,000 pesos. Ang dili kabayad mo pailawom sa 32 hours nga community service, sanglit ang sa 8 ka oras nga service, mukantidad og 500 pesos. Ang dili motuman sa mga penalty sulod sa 72 ka oras gikan sa pagkadakop, pasakahan og kaso og adunay 2,000 pesos penalty og 15 days nga pagkapriso. Sa akong tanaw, dili na siya mumatter kung musubay lang. Di man kinanglan nga gani, dili kinanglan nga ingnon nga dako penalty. Ang importante nga masaktan sa tao. Di kinanglan musubay siya, mag-face mask, mag-distancing. Managlahi sab ang opinyon sa mga Kagayanon labot sa pagpatuman sa maong balaod. Di kami yun na yun ba? Eh, siyempre, crisis karon kailangan mahuna-huna sila sa unsay ng mga tao ba. Kaya mas na pamugas, dito na lang nayatag sa nila, ng penalty nila na multa. But kami yun na. Sakto ra pud kay if naina na anong tao ba maano sila kay if dili ni mahadlukan ng tao pareha sa bata, dili man tuon tuman. Kay Silvi ano ra siya angay ra gyapon. Ay mag-face mask yung kung mag-facial kay pwede makamulta. Para mangyapon na sa ato. Tek, sigon sa LGU nga gihimo nila ang maong balaod aron maprotektahan ang mga Kagayanon sa mas grabe pa nga local transmission sa COVID-19. Labi pa nga padayon nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 dili lamang dinhi sa syudad apan sa kinatibuk-ang rehiyon. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Miabot na sa 30.1 million katao ang nagkasakit ng COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang halos 280,000 na ang dunay COVID-19 sa Pilipinas ug sobra 9,200 niini mga taga Mindanao.
Milapas na sa 30,183,000 katao ang nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang sobra 20,532,000 ang nakarecover ug 946,158 ang namatay. Sa Pilipinas, misaka na sa 279,526 ang nagkasakit ng COVID-19. Doon na sa 208,790 nga nakarecover ug 4,830 ang namatay. Ug sa maong ihap, 9,232 ang nataptan og COVID-19 sa Mindanao, 6,120 ang recoveries ug 272 ang namatay. Inay September 16 nasibog sa September 22 ang pagbalik sa operasyon sa Island Hopping Tour ug ubang tourism activity sa Samal Island. Atong sayron kung ano sa report ni Jandy Esteban. 5 katuig na nga boat operator si Mary Grace nga nagatanyag og island hopping tour sa Samal Island. Pasalamat siya kay ginadayo og turista ang isla kay burag usab ang ilang kita, pero nausab ang tanan dihang nagkapandemya. Karon 6 ka bulan na sila nga walay kita human gisuspende ang island hopping tour. Nalipay na unta sila dihang gianunsyo nga September 16 tugutan ang pagbalik sa ilang operasyon. Hasta ang laing tourism activities sama sa aqua sports. Apan wala kini mahinayon. Diri nagdepende ang among panginabuhian, ilabi na sa mga bangkero sa mga bangka na nagsalig sa income sa island hopping. Ug hinaut unta nga ibalik ang island hopping kay willing man pud mi na mutuman sa mga health protocol. Gipasabot ni Mayor Al David Uy nga wala kini madayon kay duna pa sila ginapaabot. Kay wala pa manggod mag-issue ang marina og authority to operate. So ginahulat nato na kay kung kami lang sa city as long as naalay katong sa capacity sa boat 50% and kumpleto naman ang mga papelas nila, wala na problema sa city. Busa mihangyo ang mayor ngadto sa mga operators ug mga nagsalig sa mga tourism activities nga magpaabot na lang una. So paabot lang tagamay no kay ang target yun nato 22 na hopefully makasugod na ang atuang mga island hopping activities, ang atuang mga aqua sports. Kauban si Mel Colmenares sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Tungod sa pandemya, ang ginaatangang fluvial procession sa kapistahan sa Peñafrancia sa Naga City dili na madayon. Si Margie Montejo Dacanay sa dugang detalye. Ilado ang Naga City sa Camarines Sur sa pagsaulog sa Peñafrancia Festival. Makalingaw, mabulukon o ginadagsa sa daghang tao ang duha ka siba ng selebrasyon. Ang traslasyon o ang pagbalhin sa imahe nila Divino Rostro o Our Lady of Peñafrancia sa Naga Cathedral ang unang religious event. Human sa siyam kaadlong novena, ibalik ang imahe sa Basilica Minore, pinaagi sa fluvial procession sa Naga River. Pulos lalaking deboto o voyadores lamang ang ginatugutang makauban sa pagoda sa pagtuong dunay mahitabong trahedya kung dunay kaubang mga babae. Anaalang daplin sa sapa ang mga deboto, ngagawagayway sa ilang mga puting panyo samtang misyagit og Viva la Virgen. Ginumdumsab ni atong Miyerkules ang ika-48 nga anibersaryo sa trahedya sa Colgante Bridge Fluvial Procession ni atong 1972 dihang nahugmak ang tulay nga puno sa mga deboto, diin 138 ang namatay. Karong Sabado unta ipahigayon ang Fluvial Procession pero dili kini madayon tungod sa pandemya. Nadasalan ako dito ng nobena na may sakit, yun nakahiga na over sa banig na hindi na nagumagaling. Tapos, nagpadasal sa akin ang nobena ng 9 days. Siguro, pinakinggan naman na yung wish ko sa kanila. Naggumaling po yung pinagdasalan ko ng sakit, may sakit. Nabaguhan ang pipila ka deboto tungod dili kuno nila magunitan ang Birhen. Gusto ko lang, parang gusto ko dito taon-taon nandito ako kasi masarap pakiramdam ko. Maganda ang pakiramdam ko. Tsaka binibigyan niya ako ng maraming blessing. Noon, ma'am, hirap na hirap ako nung nagpapaaral ako sa mga anak ko. Ngayon parang angga-anggaan ng pakiramdam ko na mayroon ako sa kanyang panata. Apan luyo sa pandemya, padayon ang panata sa daghang Bicolano. Tungod sa mga kasaulugan, nailhan ang Naga City isip pilgrimage capital sa Bicol. Sama-sama tayong ipahayag ang ating pagmamahal sa kanya sapagkat sa kahuli-hulihan, ang Our Lady of Peñafrancia ay parating mananatiling ating ina. Viva la Virgen! Ako si Margie Montejo Dacanay para sa One Mindanao.
Mga kapuso, atangi ang dokumentaryo nga naguluhang Ina, In Our Words and In Our Hearts. Kini espesyal nga programa hatod kanato sa Archdiocese of Caceres, sa Bicol Block Multimedia and Public Affairs ug ang inyong GMA Regional TV. Ugma na kana mga kapuso, September 19, alas 8 hangtod alas 9 sa buntag sa tanang GMA channels Mindanao-wide. Wala na ko gana. Bulagan ko sa akong uyab. Oh no! Ay tama, wamday ko uyab. Turn off. Labi na sa tao nga bagkakon. Unang rason nga nung dali lang kumawad anong gana sa isa ka tao. Kung napulan na ka, kay kung napulan na ka, gusto mo mo balik-balik sa butang, di nakaganahan. Wa na jud kay gana. Unsa daw? Kanang hagaron gali ka nga magbike ug buntag, pero di mo mata, mo ni makawalag gana. Makawalag gana. Kay, sige ra kanya gipasa. Ano bitong andam na kay ka, matapos inom kasi yung partner na. Ikapoy mo kung panglabay. Wala nang buhay! Nawadan ko gana kay ana siya ikaw sa baylain. Ana siya ikaw sa baylain. Ana siya ikaw sa baylain. Kabalo mo unsay makawala gana? Parang di pa kita pirmahan ko na ka. Kabalo mo unsay makawala gana? Kanang dili ka i-crush back sa imong crush. Kanang sige mo late night talks ba kanang mag-video call mo, magpuyat mo, para istoryahan lagi about yung future niya. Gipili silingan. Oh, saan ka guna? Mati! Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka minor de edad nga sakop sa rebeldeng New People's Army ang misurrender sa 39th IB sa Makilala, Cotabato. Kinihuman sa engkwentro tali kasunduluhan og mga rebeldeng NPA sa sitio Garok, Barangay Sibulan, Santa Cruz, Davao del Sur. Nagresulta kini sa pagkamatay sa duha ka mga rebelde nga sila si Rex Daligdig ug Laito Kulili nga sakop sa PBC SRC 3 SMRC. Human niini misurrender sa kasunduluhan ang duha ka rebelde nga sila si Ensari Kambang ug ang 16 anyos nga si alias Rexan nga anak sa napatay nga si Laito Kulili. Kauban kuno sa iyang amahan sa bakbakan hangtod nga napatay. Nakauna-una sila sa pagsurrender gumikan sa duha pa niya ka igsuon nga iyang kauban nga sa iyahan ng nagsalig karon sanglit nagbulag ang ilang ginikanan una kini misulod sa rebelding pundok. Bit-bit ni Rexan ang sa iyang pagsurrender ang iyang armas nga M16 rifle. Upat ka membro sa lumad ang mipasakag kaso batok mga leader sa NPA ug tagdumala sa UCCP Haran Center tungod sa giingong pagpangabuso. Ani ang report. Miadto sa City Prosecutor's Office ang upat ka miyembro sa Atamanobo Tribe nga gikan sa Davao del Norte. Aron kasuhan ang 48 ka mga opisyales sa UCCP Haran Center kalabot child abuse, forced labor, trafficking in persons ug paglapas sa international humanitarian law. Matod sa Legal Affairs Director sa National Commission on Indigenous Peoples o NCIP, gipugos kuno sa mga gikasuhang opisyal ang mga bata nga mosalmot sa armed activities sa CPP-NDF. When they were made to stay in Haran, a religious institution at that, they were taught to make bombs, to ambush our soldiers. They were made to dismantle firearms. They were indoctrinated all against their wills. Gani wala kunoy tarong ang ilang pagpuyo sa lugar kung asa ginahikawan sila sa pagkaon o ginahadlo kung mubiya sila sa pasilidad. Usa sa mga mereklamo, girecruit kuno siya ni adtong minor de edad pa siya. Wala sab kuno gituman sa mga opisyal sa Haran ang saad nga paeskwelahon siya. Sukad 2015, ang Haran Center sa UCCP compound sa Father Selga Street, Davao City, nahimong temporary shelter sa mga displaced nga lumad gikan sa nagkalaylaing lugar sa Mindanao. Apan sigun sa otoridad, nahimo na kunong training ug recruitment ground ang maong lugar alang sa aktibidad sa New People's Army. Wala pa'y pahayag ang UCCP Haran kalabot niini. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga kapusong taga-barangay Patag sa Upol, Misamis Oriental na Sabang nakadawat og hinabang hatod sa GMA Regional TV pinaagi sa Kapuso Barangayan on Wheels. Ang detalye sa report ni Saril Chavez.
Bisan pa man nga galisod sa paglakaw tungod miagi na sa pagka-stroke, wala kani panumbalingan ni Tatay Fidelito Legaspi makakuha lang sa hinabang hatod sa GMA Regional TV. Si Tatay igo na lamang nagasalig sa kwarta og konsumo nga ginahatag sa iyang kinamaguwang ang anak. Lisod namang good kuno siyang makatrabaho. Kung magpasalamat ko kung na mga pangatag kay kanako sa ilbekuan nga medyo na ako'y diferensya gumikan sa kung pagka-stroke. Malipay ko kung na ipangatag. Nalipay sab og mapasalamaton ang mga nakadawat nga residente sa Barangay Patag sa Hinabang gikan sa Kapusong Estasyon. Masalamat ko sa DME Kapuso kay na kaunaw na sa pagtabang sa mga tao nga nagalisod karon. Tako nitang tabang sa inyong Hinabang. Dagko gid kay akong kalipay kay sa lagi sa panahon karon ning COVID-19 daghan man gid kayong mga katawhan nga naghinga-hinga tungod sa kalisod nining gidangat nga katalagman kanato. Mismong ang GMA Northern Mindanao team ang nag-andam sa mga food packs diin giapilan pa kini og mga mensahe nga pagdasig og paglaom. Ug aron masiguro nga luwas sa COVID-19 ang mga benepisyaryo, gidisinfect una ang venue ug gipatuman ang minimum health standard. Kining tanan, kabahin lamang sa nagapadayong serbisyo publiko nga hatod sa inyong Kapusong Estasyon alang sa mga nanginahanglan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Laing pawikan na usab ang napadpad sa baybayon sa Santa Cruz, Davao del Sur. Sa baybayon sa Barangay Astorga, napalgan sa mga residente ang usa ka dakong pawikan nga natrap sa balas human abtan sa hunas. Galayon kining gibantayan sa mga residente ug nanawag og otoridad aron masuta kung luwas kining buhian pagbalik sa kabalakang basig nakahiagom kini og gasamad samtang anaadaptin sa dagat. Anaa kini sa kustudiya sa BFAR. Pagsugod sa quarantine na matikdan usab sa mga residente sa Santa Cruz nga midaghan ang mga mananap nga gapakita sa lugar. Kini na ang kalimang hitabo nga napadpad sa baybayon sa Santa Cruz among matang sa mananap. Wala makatandog sa katawhan ang pandemya sa pagsaulog sa Pasko. Gani duna na mga Christmas decorations ug pagimik ang mga establishmento sa Davao City. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sa nagkaduol nga Kapaskuhan, gilusad sa usa ka mall sa Dakbayan sa Davao ang ilang 100 Days of Christmas kung asa ipresenta nila ang nagkadayang aktibidad. Sanglit dunay pandemya, ipaagi gihapon nila kini sa new normal sama sa digital way o online. Gisugdan na usab nila ang pag-decorate aron nga mabati gihapon sa katawhan ang Kapaskuhan taliwala sa hagit sa COVID-19. Last September 16, we have already launched our 100 Days to Christmas, albeit digitally. This is a reminder that despite the challenges that we are actually facing right now, there will always be hope as we usher in the coming of the holiday season. Puno na usab sa mga baligya nga Christmas lights, Christmas tree ug uban pa. Kinialang sa mga customer nga nainganyo na usab nga mag-decorate og sayo silang panimalay. Samtang sa Pikas Bahin, kasamtangan usab nga ginapahigayon karon sa Maong Mall ang ilang food fest aron matagbaw ang mga Davaoenyo sa ilang mga gikahiligang pagkaon. To display their products, for people to come over and avail of the different offerings from our tenants. Kauban si Bebot Kahe sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ay, nagtanaw na karon si Parang Elmer yung asawa sa may Deca Homes sa Mintal. Belated happy birthday, Roberto Handayan ug baby Chelsea Agunod ug happy viewing Jean Anthony Salazar of Kalinan. Belated happy birthday usab kay Bobong De Castro sa Astorga, Santa Cruz sa Davao del Sur. Mga kapuso, 98 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwa sa among pagkatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa mga dagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pagubad kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!